Sir. Ikaduha rin na niyang kuha. Oh, so far nindot to kayo performance ang kuan itlog sa una kay kuan maka-harvest guro ko once in kuan 5 days. Oo. Karon kuan every day nanjo kay itlog. Basta Yeah, hybrid. kuan every 2 days mag-dispose jud ko og kuan itlog. Oh, gamay ra gud ni kang ma'am ug pagpermera. gamay ra Karon na kayo kun anong 20 30. heads ra to. Oh, 20 heads no? Oh, permiro 20 heads ya karon kay 30. 30. So, kuan yun siya nindot ang performance Sa hybrid, no? Dili jud kuan lang in a matter of kuan weeks Oh. makuha na nako ang kuan. Katong Fresh kuan? ang akong feeds ba? Oh. Ang kuan ako sa feeds. Gasto. Gasto sa feeds. So, ang remaining na imuha na siyang Ginansya. ginansya. So, dili jud ka Kansi. kuan o kansi. Nakikita gamay lamit nagdaghan. Paspas ang kuan. So atong batch 5 last delivery, no? Ato ni nato ihatod sa Hiloctog Barili, Cebu, no? 30 ka book last. Today is March 7 eh. Pagkuan March 7 kanang June 7. Oh, dara, mo na last. So manakop na lang mi dere. Dara. Mo na ni sila ang ato ang kuan 30 ho na sila. Bot ba kanig 30? Mura lagi gamay. Tanawan to. Kaputig 30? Oo, lagi. Let's go, manakop ta. Kuwag na to siya ay. Wala. Lalab. Ayay, oy. Si Rasa. Sirado tani mi. Ah. Tago tani ko. Ilam na? 4. Be. Tara guys. Wato ka check physical, no? Dagko na kayo guys. Busog pag yun. So guys, mauna ni ang atong last delivery karon sa atong batch number 5, batch number 6 na punta. Empty na ang ato ang chicken coop. So ang buhaton ani is ipa-remove ni nako pero dili tanan. I-remove ni nako diri tanan, magbutang ko og bag-o nga tipase, no? Kani good for tanom na ni siya kay dry na kayo. Oh. Yeah, i-disinfect ni nila gamit tong unang disinfection nako is sa katong wakahibaw tubig o chlorine, ikahumans tubig o chlorine kayo, no? Sa katong wakahibaw na ako yung mga video na gamit kog butane flame ang akong ipakuan diri tanan para ma-disinfect yun siya. Then ari na to ibutang ang atong batch number 6 kay 1 month naman atong batch number 6 diha na siya. Yan kuha na putag bag-ong piso, no? Let's go. Nasa ada dire. Kayag na ka, oh. Hi, my love. Oh, hakot na mi, guys. That's tibor, oh. Rod, yung nga daring. Duha? Boss Rode, engineer. Tulo. Kuya, bro. Lahos ta sa sakyanan. Mahong iti, oy. Paldo. Mananig bayad. Oh. So, kani kay padong ni nako sa syudad ni sila. Kay dadon na nako na ay usa ka follower nato ni Kuha. Siya ko ana Kuha. Ito na ta si Hiloctog dool ra kay Hiloctog dire. Lah, palihog ko ana lang. Let's go. So guys, naabot na ta dire sa Hiloctog Barili, Cebu, no? Mao na ang gi-deliver ni Helicot sa una. Ni na timing pag March February 7 nya karon is June 7, no, for 4 months ago dire me. So repeat buyer rin na to si ma'am, nakauyo ni siya sa ato ang mga gipangro. So hakot sa ta guys, let's go. Gi-unload na niya ang mga manokis. Ang tabangan. Guys, so padong namin silang ma'am guys na kay mga kuyog dire, oh, mao ni kay hinumdum na sa una. After last time si Hili tatong kuyog in town. Diya tangason kay na dalab.
Kira ka dong? Ah, dakog lawas ninyo. Sila'y paunaha ay. Una mo. Na. Exercise ni dire. Ilaws dong. Lahos me. Video lab. Oh, subida to dire guys. Tungas gyud. Ilang ma'am dire no. Saan ibutang? Lah. Daray. Nakuha oh. Ah, wala pa tong. Ang gihatod pag last. Mo na ang gihatod na mo pag last, guys. Ay, sa kalabi. Awa oh. Morning, ma'am. Oh. Yeah, tara. Oh, siya na lang gida. Di mga bata, asan na ibutang dire? Dito gihapon. Ah, dire? Asam na agi dire? Daras ma'am guys, oh, kaya namdom mo ani. Mo na atong last nga gidihatdan. Magic gihapon na itong pusahan sa ron. Kuro-kuro doon Kevin. Korog. So, dire lab. Ay. Ay, naamahikot. Dire ay. So, dire lab. Iso lang di ato ma'am no. Kay di pa na sila parehag edad god. Ah, ready na kayo. Pangsudong uban. Gareklamo man yung mga assistant. Lagi ko ang taning usabi. Di kay pagawason ta ni sila. Ha, gawas. Ihap ta guys. Tara, nakoy manok pa dito gud ah. Oh, dagko na kana. 1 2 3 4 5 6 Uy. Yay. Yo diha. 7 8 9 10. Nindot kay filmi ko, ma'am. Tanawa, dagko kay glawas. No, dagko kay no. 28 days dito. Ama ba? Mahal siya pero nindot. 28 days. Oh, so sa, play ko diri dang oh. 8 9 10. Ah, po sila. Awa guys, oh. 30 ni kabukang ma'am. Dagko kay hapa, dagko kay tanan. Lapas naman 16 god. Dagko kay padung na awa. Paupa na oh. 7 8 9 10. Tolore. Ah. Tara guys, oh. Gwapo kay ato ang manok oh. Alagang pilmiko ni sila atong feeds. Kani nga grow ikaduha nga batch na ni nga gapilmiko ta. Kani full gyud ni sila pilmiko gikan piso. Oh, katupong batch 5 day no. Tara. Kutas guys. Kay subida. Ah, nindot ana tanawon. Samot ning mag-range. Dinhi mo padakaan ang net. Mag-extend. Ah, dito ba oh. Mag-extend ko direct. Kay daghan na. Kami tanong nagkuan ko diha. Oh, diyan. Extend lang. Extend gid si ma'am. Kumusta man imong hybrid ma'am? Tupo merong batch. Okay kayo. Kasi kay metlog no? Isirat ani. Tara guys, so mao ni ang ranging area, mao ni ang mga atong mga kuyog. Oh, thank you guys, no? Right, taga Hiloktog. Hi, David. Klase na mo dong. Klase na. Oh. Tara guys, mao ni diri ang ranging area ni mama. Mao ni ang mga manok nga tong gihatod pag last time. Naa siya murag basilan siguro ni oh. Dako man. Oh. Mao ni sila oh, kaila pa mo nako. So far ko no ingon si ma'am kusog kay mangitlog at ang mga hybrids. Oh. Dahil ragay kay performance ma'am no. Si ma'am is repeat buyer ni nato. Kaduha, yan na pag may transaction na iyang kaila sa batch 6. So guys, nahatod na ginato dire sa Hiloktog ang last nato nga batch sa batch 5 no. Kuyog nato si ma'am. Thank you ma'am ha sa pagkuha og Kayo, sir. ikaduha rin na niyang kuha. Oh, so far nindot to kayo performance ang kuan itlog sa una kay kuan maka-harvest guro ko once in kuan 5 days. Oh. Karon kuan every day nanjo kay itlog. Basta Yeah, hybrid. kuan every 2 days mag-dispose jud ko og kuan itlog. Oh, gamay ra guni kang ma'am ug Oh, pagpermero. gamay ra Karon kayo na to. kun anag 20 30. heads ra to. Oh, 20 heads no. Oh, permiro 20 heads ya karon kay 30. 30. So kuan yun siya nindot ang performance Sa hybrid, no? Dili jud
kuan lang in a matter of kuan weeks Oh. makuha na nako ang kuan. Katong Fresh kuan? ang akong feeds ba. Oh. Ang kuan ako sa feeds. Gasto. Gasto sa feeds. So ang remaining ana imuha na siyang Ginansya. ginansya. So dili gyud ka Kansi. kuan kansi. Nakikita gamay lamit nagdaghan. Paspas ang kuan, paspas ang return. So mo to guys no, testimony ning ma'am ha kay kaduha. Nindot kayo ang kuan jud hybrid. Pero compared na kay sa una, naadto koy mga heritage gyud nga pure nga. Lahi ra jud siya. Okay naman sad ang heritage. Kaya maitlog man sa jud siya pero mas nindot jud ang kuan kaning hybrid then nindot pud ang mga vaccinated sir. So lisod far sa maigo. akong experience okay. Vaccinated Ing araw mo nga sila. changing ang weather. Daghan kayo Init kay masakit. sa buntag, kay kahapon ka nitog uwan, masakit jud ang manok oy. Sakit lagi. Wala, Kaya so- vaccinated mo gud sila. Lahig jud ma-compare jud ako kay naa ko'y kuan ba kana reference ba. Okay, So- una makas heritage. Oh, nga, heritage way man kung vaccine. may vaccine ba. So, kuan siya, mas ligon siya mula hutay gyud siya sa weather nga, usab-usab nga weather. Ah. So, mao na to. Wato yung chika guys no sa ganahan mo kuan booking ta kay akong budget kurot na gid pod. Kurot na sold out na. Pila imong gikuan ka? 300 kapin to. Ah, ubay na ni 320. saka na kano. Saka mi. Kay kuan. Ubay na. Kay kana. Aligri na kayo. Musaka pag ginipuhon. Aligri na kayo mong wadid do. Oh. Farm. Ako amingaw na pod. Yan, ano ni mo sa 300 ka buo ko. Kato oh. Buntag. Separate pa man ako, naka-brooder pa man sila, separate pa na ako kuan. Amo mag-post ko pa dong. Kay mo pa pagbalik lagi nako. So guys, bye-bye. Happy farming. Oh, na ba dito? Happy farming! So mao to guys, nakahatod na ta dirig balik sa ilahang Ma'am Gwen, no? Sa kuan. Hilok tog barili si time nindot kay ilang area dire. Awa oh. Si Tibor ang gauna. Green kay dire ba? Subida. Pareha gini dito yuta lab no? Daghan kaayong unsa ni? Unsa ning kahoya nas babaw? Mahugan ni. Dire taon may atang hili lab. Dito siya ga-vlog. So good. Nagpa-picture ko niya dire in town ay. Kan kisag pisos ma'am oh. Grabe skibin oh. Fighter kayo, abot na bisag asa bata ah. Okay, abot na ta guys. So mana, thank you so much sa inyong pagtanaw sa ato ang kuan last episode sa batch number 5. Thank you so much sa tanang nanguha from Asturias, Toledo, from Sibunga, Argao, Karkar, Liluan, Dumanhog, Barili, layo kay tag naabtan sa ato ang batch number 5 guys, no? Nga mga adventure. What na pa ba tayo nalimtan lab? Wala na no? Storyas to una, Toledo sila ma'am. Oh, daghan kayong salamat ninyo guys, no? Happy farming ninyo tanan og natunta nga successful pod ang inyong pang itlog, no? Ilaha man ang uban kasagaran konsumor na nila lang kanon ba. So daghang salamat once again sa pagsalig ug pagkuha sa ato ang batch number batch number 5. So next August pohon is batch number na punta 6 no dali ra ka istanan. Let's go.